Nagkadaayang reaksyon ang gipadayag sa publiko human mipagawas og poster ang Facebook page sa Cinema Bravo nga nagpakita sa sneak peek scenes sa controversial nga salidang Made in Malacañang. Ang maong mga eksena nagpakita og usa ka babae nga nagsulob og yelo nga sinina nga murag si kanhi President Corazon Cory Aquino nga nagduwa og madyong kuyog ang mga madre. Base sa mga historical accounts dinhi sa Carmelite Monastery sa barangay Mabolo, Dakbayan sa Sukbo, si kanhi Presidente Corazon Cory Aquino mitago ni atong February 22, 1986. Sa maong adlaw, misugod usab ang People Power Revolution. Ano na? Bisan og wala gid diretso og sulti nga ang mga Carmelite sisters mao gipasabot sa maong eksena, daghan ang mipadayag sa ilang kalagot kay matud pa wala kini nagpakita og pagtahod sa mga madre. Arts manggod siya. So para nako there's nothing to it na ano gid siya na impact. In regards to the movie or the viral photo or the clip, I guess it's more about arts and with the sisters and it's about how people will perceive to that reaction. But for me personally, it doesn't really lessen my respect to the sisters. Hinuon, dunay miingon nga wala sila nakit-an nga daotan sa mong eksena kay matud pa form of art ra kini sa director sa salida. Medyo nagulat hindi po na nakita ko yun kasi hindi naman po kapani-paniwala na yung mga sisters po nagmamadyong na yung responsibility lang naman po nila ay yung ibigay po yung tungkulin po nila sa simbahan po. So parang nung nakita ko po yun, bakit naman po ganun na nag-add po siya ng hindi po kapani-paniwalang scene. Marami po actually na hindi kapani-paniwalang scene sa MIM po kaya hindi ko rin po suporta yung movie niya po. Apan ang Carmelite Sisters, pinaagi silang priores nga si Sister Mary Costillas, miluwat og opisyal nga pamahayag nga nagpadayag sa ilang kasagmuyo kabahin niini. Matud pa, wala sila konsultaha atol sa paghimo sa maong salida. Ug ang eksena nga nagpakita ni Cory nga nagmadyong kuyog ang mga madre, gihulagway nila nga malisyoso. Dugang niini atol sa mga panahon nga gitago nila si Cory sulod sa monasteryo. Nagsige na lang gyud sila pangadji og puasa tungod sa kahadlok nga moabot unya ang mga sundalo sa monasteryo. Gihimug-atan sab ni Sister Costillas nga ang tinuoray nga panagiusa makab-ot ra pinaagi sa kamatuoran ug dili pinaagi sa historical distortion. Ang maong mga pamahayag sa Carmelite Sisters gipaabot sab ni Monsignor Joseph Tan, tigpamaba sa Archdiocese of Cebu ngadto sa mga miyembro sa media. They wanted to remind everybody that at the time of the event referred to in the movie, they were praying and fasting with Cory Aquino. And thirdly, the sisters were not involved in the making of the movie at all. They were not consulted, they were not interviewed, and so the movie was made without their participation, and so they just want us to be aware of these three things, especially. Wala mihatag sang personal nga opinion si Tana kabayon sa mong issue apan kung adunay higayon buot kuno niya mo na usa sa salida usa mo komento. Matud niini anad na sila sa religious sector nga mahimong sentro sa tema sa mga salida ug nagtuo sab kini nga entertainment ra ang tumong sa direktor sa maong salida. Well, we really cannot say that for now because, as I've said, it's too early for us to make a judgment because it would not be fair to the producers of the movie and to the people involved in the production, in the making of the movie, including the celebrities. I know that Rufa is playing the role of seemingly of the famous personality of Imelda Marcos. Kini si Shariza May Oy alang sa May TV Cebu.